Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan og angay na lamang isalibay og tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot sila si San Pablo nga ang Ginoo dili gyud magkausab-usab, og ang desisyon sa Ginoo bisan pagbabagan og daghan kayo mga pagsulay bisan gani ang kamatayon, padayon gyud nga himuon niya. Og mao ni ang hinungdan nganong ni kaylap gyud ang pagtulunan nga Kristohanon, labi na gyud ang Katoliko sa tibuok kalibutan, kay dili manggod mag-usab-usab ang desisyon sa Ginoo. Lingi ay mong tupad inawa kay giusab-usab nga desisyon. Mga asawa, dili ba mag-usab-usab inyong desisyon sa inyong pagpamana anang inyong bana karon? Mga bana, dili ba mag-usab-usab imong desisyon sa pangasawa anang imong asawa karon? Sige ra bang file og divorce, mga separation, usab-usab desisyon. Hasta kaming mga pare, mausab sa damong desisyon usahay. Ganahan na sang magminyo, nya mga minyo, ganahan na sang magpare. Ana ba? Usab-usab. Ang mga babae, usahay, gusto sang mahimong laki. Laki sad, gusto sad mahimong babae. Usab-usab ang desisyon. Ngato sa mga politisyan, usab-usab sang desisyon. Karon, anhi ko ani nga partido, sunod, ari na sa kospikas. Karon, ako ni siyang suportahan, sunod, ako na sa ning awayon. Usab-usab. Pero kung mag-Diyosno na ta, dili kita mag-usab-usab. Ug mao ni ang makapahimo natong tinuod gyud nga asin og kahayag sa kalibutan. Ang asin parat gina kanunay. Ang hayag kontra ginas kangit-ngit kanunay. Mao gina siya mudanag sa kangit-ngit. Munang di gyud bisan pag-unsa ka itom sa kangit-ngit, ang kahayag magpabilin gina siyang kahayag. Bisan pag-unsa kadaghan sa tubig ibutang nimos humula nimos imong asin, ang asin magpabilin gina siyang parat. Muna ko ng asin, di na gani parat, din ana asin. Lingay mong tupad na may kaparat pa ba ka? Naparat pa ka? Hayag pa ka? Kay kana manggong tao nga mag-usab-usab ang desisyon, mungit-ngit ang ilang naong, dili na kaayo nindot, di na inspiring. Pero kanang tao nga consistent siya sa kamatuoran, kanunay siyang nagbarog sa lig-on nga baruganan, mo
sustener gina. Naay niyadtong niagi natong eleksyon sa Mayo, naay nangahibong ngano ang mga ligon nga politisyan gipangpildi lang og mga bag-o. Ana. Tingali ang nakita sa mga tao tungod sa inspiring ba. Nya kaning karaan na usahay manggod kita magkadugay, magkalaay. No? Magkadugay, magkalaay. Nindot unta nang muratag bino ba? Magkadugay, magkalami. Ni kamo mga asawa ron, labi na mong niabot nagtag 30 ka tuig sa inyong bana, sa inyong tanaw. Ang inyong bana nagkadugay, nagkalaay. Tubagin mo kay di ra ba ni basin og nagkadugay, nagkalaay, lami na kayong patyon. Mo na unsaon man aron magkadugay, mag-anam og kanindot, kinahanglan gyud ang paghupot nato sa sugo sa Ginoo. Ngatong tubag sa Salmo, unsa gayto? Ipadanag kanako ang imong naong. Maningkamo ta ba nga ang atong mga naong maontay danag sa Ginoo ngadto sa uban. Gilingi na sa di mong tupad, last na lang lingi. Nya pangutan-ay na ang akong naong ba Ginoo? Ina ko no, naong ba Ginoo? Kamong mga ginikanan, kamo unta maoy naong sa Ginoo nganha sa inyong mga anak. Kami sang mga pari, naong mis Ginoo nganha sa parishioners. Nya kamo sang mga leader sa gobyerno, gikas presidente hangtod barangay tanod, naong sa unta mos Ginoo nga nagdanag nganhi sa katawhan nga inyong gialagaran, and so on and so forth. Maunay hagit nato nya kon maningkamot na taana suplayan tas Ginoo sa grasya mo na ang atong kinabuhi mag-anam og kalami bisag magkadugay dili magkalaay. Manindog ta pagampo sa katawhan, mga igsoon sa tumang kadasig, padayon kitang malaumon nga muduol sa Ginoo sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo pataling hugi kami. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa santos nga simbahan sa Dios nga agakon unta siya sa Ginoo ug panalipdan sa tanang mga pagsulay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga ila untang likayan ang panagbingkil ug panag-away, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa matag usa nga ania karon dinhi nga andam unta kitang moalagad sa atong mga igsuong nanginahanglan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa mga kabatan-unan nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pataling hugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo.
Ginoo, patalinghogi kami. Alang kanila nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga ila untang maangkon ang kalipayng tunhay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Langit nun og maluluyon nga Amahan, sa among pagduol kanimo dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.